Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Vice President Sara Duterte gihagit si Pangulong Bongbong Marcos nga dili pasagdang makagawas paingon sa laing nasod ang usa ka kongresista aron malikayan ang accountability. Usa ka commercial building sa Davao City nasunog, 1.5 million pesos gibana-bana ang danyos. Kaso sa hand, foot and mouth disease sa Northern Mindanao, misa ka sumala sa DOH-10. Davao del Norte Governor Edwin Hubahib, buot pa imbestigahan ang gibutyag sa usa ka source kalabot sa matud pa questionableng properties sa Deputy Secretary General sa opisina ni former Speaker Martin Romualdez. Philippine Navy warship BRP Miguel Malvar nga pinakabago ug pinakadakong barkong panggubat sa Pilipinas anaa sa Port of Cagayan de Oro City.